May buntag sa tanan. Bali-baliha sa inyong abay, Ismaili, ina nga may buntag diha. Ang atong tema or atong pagahisgutan niining ika-24 nga Domingo sa ordinaryong panahon mao ang nawala kaniadto karon nakaplaga na. In English, the lost is now found. Maigsoon, kinsa sa ato diri ang naka-experience nga nawala sa simbahan, siguro mga 3 ka buwan ngadto sa 3 ka tuig, or 1 year to 3 years, or nawala for 20 years, or nawala for several months. Depende sa pagkawala, kanang akong pasabot ba nga nangalagad ka sa Ginoo tungod kay nakaila kaniya kaniadto, unya ni undang ka na og simba. Actually, mauna gid akong ipasabot nga kinsa sa ato diri ang naka-experience na nga nawala sa makadiyot or sa madugay. You don't need to raise your hand. So, kini atong tema karon, hinaot nga kita makarelate ni ini. Tungod kay ako na malandong pud ko sa akong kinabuhi, although nga wala gyud ko sama sa uban kanang giingon nila sa term ba nga ni backslide, kanang ni ang backslide bang God is gikan na siya sa term sa yoking, kanang ginag-yoke bitaw ang mga baka. Unya ang isa ka baka iyang gi-slide ang iyang ulo sa yugo kay dili na siya mo arsa sa yugo. Munang backsliding. Og nibalik siya sa iyang kaugalingon nga siya na ang magbuot, dili na ang amo sa baka. That's the concept sa backsliding. So were there a point in your life nga ikaw na ang nagbuot sa imong kinabuhi og dili na ang Ginoo? Naka-experience ba ta og inana? Mauna nga kini nga tema kung naka-experience ta inana, hinaot nga kini nga tema karon nga nagaingon nga the lost is now found. Mura ba uy, nabanhaw ban? No? My soul, don't you know that our life is the story of God's amazing grace? Kita kuno atong tagsa-tagsa kinabuhi, istorya kini sa amazing nga grace, nga grasya sa Ginoo. Timing kayo, wala ko na sayod nga kantahon nito ganina sa atong operatory. O kung naminaw mo kayo sa lyrics ni adto, grabe to siya ka-touching. In fact, sa Amerika, kanang Amazing Grace, usa na ka very popular Christian song. Nga kung dili na siya kantahon sa simbahan, panahon sa ilang simba, matingala ang mga congregation. Moingon silang, hala, wala lagi ta nagkanta karon og Amazing Grace. Or kanang How Great Thou Art nga kanta. Kana nga duha kanta sa Amerika, very popular kay na siya nga song nga kanta. Kung imo nang himay-himayon nga kanta, nindot kaayo. Kay naghisgot na siya sa mga anak sa Dios nga iyang gipangita og iyang nakaplagan. Og tungod sa grasya sa Ginoo ug tungod sa iyang dakong gugma, ang tanan napasiguli ngadto kaniya. Individually, kita maigsuon natay story kung paunsa nato nakaplagan ang Ginoo. Or natay gitawag nga encounter experience. Maybe some of us nangalagad sa Ginoo, niundang sa papangalagad for some reasons, then nakaplagan balik sa Ginoo. Pero dili sad na ako mao ipasabot. Sa laing bahin sad ako ipasabot is your first encounter ba? Sa dihang kamo naka-experience mo og una nga pagpakighimamat sa Ginoo. Kung inyo pa bang mahinumduman kung unsa mo ka-excited kaniadto? Can you still recall kung unsa klase nga commitment nga sa dihang kamo nakaila sa Ginoo? Unsa klase nga gugma ang inyong gipakita, unsa klase nga pag-uros-uros nga gugma
ang inyong gipakita. B. Sige gali, ato galing dulaon ato huna-huna gali, B. Katong nakaila mo sa Ginoo nga naka-encounter mo sa iya nga nisaad mo sa Ginoo, nihilak mo atubangan sa Dios. Nga niingon mo, Lord, bisan pag-unsay mahitabo sa akong kinabuhi mo, sunod gyud ko nimo Ginoo. Tungod kay tinuod ka, Lord. Tungod kay tinuod ka, Ginoo. Ug ikaw ang Dios nga mianhi sa kalibutan nga magpakamatay alang kanako, kay kung dili ka magpakamatay Ginoo, ako dili makabaton og kinabuhi. Nga kung dili pinaagi Ginoo sa akong pagdawat kanimo nga Dios o mangluluwas, ako Ginoo dili makabaton og kaluwasan. Nga kung dili Ginoo pinaagi sa pagbunyag sa diyang pagsugid nga ikaw ang Dios o pinaagi diya sa tubig o sa espiritu, ako dili makabaton og kinabuhi. Og dili Ginoo pinaagi sa Eucharistia pagdawat sa imong lawas og dugo, ako dili makabaton og kinabuhi. Og Lord nga dili pinaagi sa pagsunod kanimo, ako dili makabaton og kinabuhi. Sa unang panahon man God, katong baby pa ta nga born again, nagtuo ta nga ang kaluwasan ato lang makaplagan sa pagsugid. Di ba nga, if you confess God that He is nga siya ang Diyos o mangluluwas, personal nga mangluluwas atong kinabuhi, mo na to siya. Pero as we grow old as a Christian, as we journey together, we find out nga akatong giingon dito sa Book of John, nga kung imong isugid si Kristo nga mangluwas og Dios sa imong kinabuhi, katong unsaon man nga maluwas ka Nicodemus, di ba? Nga kung dili ka magpakatao, pag-usab dili ka maluwas. Og dito na ni kick in nga imong isugid nga siya Dios. Apan giudto pa Ginoong Hesus nga kung ikaw dili magpakatao diya sa tubig ug sa espiritu, that means naagi pon baptism. So that means nga baptism or the baptismal font is the doorway in God's kingdom. Now nasayod na ta. Nga dili lang diya pagsugid, kung dili diya kinahanglan gyud ikaw bautismuhan diha sa tubig ug sa espiritu. Ug nasayod sa ta nga as we journey together, dili lang diya pagsugid diya nga Dios si Kristo sa atong kinabuhi, kung dili ingon si Kristo, kung kamo dili mo kaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, dili sad mo maluwas. Now we learn, now we know that is not just to throw confessing. Now we learn sa dihang kita ni hamtong nga kinahanglan di ang tao bautismuhan, kinahanglan pud ang tao mukaon sa lawas o moinom sa iyang dugo aron maluwas. O katong usa ka tawo nga dato ayo, ingon siya, Ginoo, unsay akong buhaton aron ako maluwas? Unsay giingon ni Ginoong Hesukristo? Unsa may giingon sa kasulatan? Higugmaa ang Dios, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, mind, and soul, and strength. Insya, mao ka na, buhatan na ang akong sugo aron ikaw maluwas. Ingon sa Lord, since when I was young, I've been doing that. Ug ingon si Kristo na apay kulang. Ibaligya ang tanan og sunod gani kanako, ug nasubo siya. Unsay gitudlo ni Ginoong Hesukristo para maluwas? Upat. Sa una, isara atong nahibaw-an. Pag musugid, well, that's it. Now we find out nga kung gusto ka nga maluwas di ay kinahanglan buhaton nimo ang iyang sugo. Pero Lord, ako nang gibuhat samtang bata pa ko. Kulang pag yun. Ayaw i-priority ang kalibutan, sunod ka nako. That's number 1. Number 2 is confession. Number 3 is baptism. Number 4 is Eucharist. Apart from that, wa na ko lain nakita pa. Mauna maigsuon nga kita tanan naatay experience sa gitawag nga born again experience. O gusto na ko nga i-recall na ninyo sa makadiyot kung unsay inyong gibati sa diyang kamo naka-encounter ni Kristo, nakaila kaniya, nagsaad kaniya, nga kung unsay may tabo sa inyong kinabuhi, musunod kita ni Kristo, o dili kita magpalayo ni Kristo tungod kay nagtuot nga siya ang atong kaluwasan, o siya ang atong paglaom, o siya ang atong gisaligan ug gisaligan. Unsay atong gibati kaniadto? O giunsa na to siya pagsaad? Kung ato abrihan ang Book of Revelation chapter 2, naay complain ang Ginoo sa iyang simbahan.
sa Ephesus. In English, ngadto sa taga-Ephesus, ingon si Ginoong Kristo, I know the things that you do. I have seen your hard work and your patience endurance. Or sa taga-CCR, ato nang i-address ato. Nakita ang Ginoo sa inyong kakugihan. O nakita ang Ginoo nga na-endure mo hantod karon, endurance. I know you don't tolerate evil. And you have examined the claims of those who say they are apostles but are not. And you have discovered their liars. You have patiently suffered for me without quitting. Ingon sa Ginoong Hesus, nga nasayod ko o nakit-an ta mo, nga kamo nag-agwanta mo sa inyong pagkinabuhi o wala mo naglunga. But I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first. Isa lang yun ang reklamo sa Diyos nato. Nawala naman ang inyong unang gugma. Muyinta, Father, wala oy. Naragid, Father, oy. Nahigugma, magyabang mo sa Ginoo. Imposible. Kaya ang pagpakita sa atong gugma sa Dios mao ang pagkigugma sa imong tupad. Ang pangutana, kay nagtapad ba ni si Quest karon o si Butchik? Ang gugma ni Butchik ug ni Quest maora ba gyapon sa una? It's not necessarily inana kaliteral. Pero atong gugma sa iglesia ba, atong fellowship, longing for fellowship with one another, ang iyang intimacy maora ba gihapon sa una? Tinuod ka nangalagat ta sa Ginoo. Tinuod ka nag-survive ta. Pero ang complaint sa Ginoo, inyo man ang gibuhat, obligasyon na lang. Tungod kay giingnan mo sa Ginoo nga manimba mo kada Domingo, giingnan mo ni Bishop balik-balik, pura kaayo. Oy, Lord's Day, ayaw ninyo i-forsake the assembly of the righteous. Pero usahay mangud sa ato lang gibuhat tungod kay maikog ta sa atong community pastor, maikog ta sa balik-balik nga wali pura kaayo. Hello, balik-balik, di ba? Ang complaint sa ato sa Ginoo kay nakita siya sa atong kasing-kasing, iyon siya, asa naman ang inyong unang gugma? Where is your first love? Mauna ang giuhaw sa Ginoo sa ato. Mauna nga ang Ginoo nangita siya kanato ni ana. Iyon siya, gimingaw na kaayo ko. Na, nindot kaya atong ano? Atong ngalan sa atong simbahan, Christ the Redeemer. Tanawan yung icon. The 99, one of the 99. Ang isa gatos ng karnero, nawala ang isa. Iyang gibiyaan usa ang 99 kabuok. O gipangita ang isa kabuok nga karnero nga nawala. O siniyang iyang nakita, iyang gibutang sa iyang abaga. Na, iga sa kamera, amang kameraman. Tuara akong gitudlo. Nara, iyang gibutang sa iyang abaga ang nawala nga karnero. Inana maigsuon ang atong mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. This is the icon of Christ the Redeemer. O sa dihang nakaplagan niya, iyang ipangtawag ang iyang mga amigo o naglipay sila kay ganuman. Ang mga anghel sa langit naglipay usab tungod kay nawbalik ang isa ka buok iyang nakaplagan ang nawala. Maigsoon, kung nawala na ta sa una, ayaw na sad mo ingon nga, Lord, kanang kulang sa pansin nga Kristohanon bitaw, magpawala-wala na sa Lord para importante kanang kuan ba kanang imo ko mapansin, Lord. Ayaw na. Tama na. Sobra na. Murag palitan na. Murag magkuhan nga barko sa una, no? Tama na, sobra na. Ilang kuan. Ayaw na maigsoon. Dili na ta magpasikat, kay sikat naman ta sa kingharian sa Dios. Pero mao lagi, ang iyang complaint sa Ginoo sa ato, asa naman ang inyong unang gugma, asa naman ang inyong gisaad? Nga Lord, kung imo kong ayuhon, Lord, kung imo ning ihatag, Lord, kung ikaw Ginoo,
ako gining buhaton. Asa naman? Kanang giingon nga mayo kunog bulanon kay pista ra ba sa buhol karon no? Nay part sa buhol nga pista. May inali din ang istorya ni kanang mga bulanon ba? Kasi bulanon diri na. Kanang uban nga bulanon kanang mga panatik kung mangihi na sila, magkuha na sila kumpas pagitaon lang buhol. Narang buhol dito na sila tubang mangihi. Joke lang. Pero ang kana kunong may bulanon kay tumanon, gikan na siya sa concept nga idza-idza aho-aho. That means nga kung pista sa buhol, idza-idza ta aho-aho ta paningkamot kay makauli tag buhol kay pista ra ba. Mao de ay muna ang bulanon ilagi na tumanon ang ilang saad nga mauli gid sila sa buhol kay pista mga to. Unya ang pista ra ba dito kay isa ka buwan. Gikan sa buta ta lang May 1 ana May 2 lain na sa lugar. Lala tuyok-tuyok na isa ka buwan. Na nung amos taga buhol man po na iyang kaliwatan na naman sa likod. No? But the question of God today is, where is now your first love? You don't love me anymore. You didn't sing me a new song anymore. Kadumdum mo ka na magsimba ka sa Ginoo, nga human sa pagsimba, then you begin to sing a new song. You open your mouth and you allow the Holy Spirit to overflow and to speak. Asa naman to karon? Asa naman na ka ng mga pag-ampo na to o mga pagsimba na to sa Ginoo nga na mga pakapin? Asa na to ang sa una ka to magbasa ta sa pulong sa Ginoo? Asa na to sa una nga kung mauli ka gikan sa trabaho mag-abri kag Biblia daw magbasa ka? Di ba magbasa mo sa una Biblia? Di ba magsimba ta sa una ang Biblia atong isukso sa tong ilok? Kadumdum mo sa una? Magdala mo ballpen o notebook daw na i-Bible? Grabe pa kayo atong gugma sa Ginoo kaniadto. Ingon ang Ginoo, asa naman to? Asa naman to sa una nga wa pa ta nagsimba sayo kita. May son wa ko nag-igo na diri na lista na sa kong kuan ha. Asa naman to sa una nga mga sabatas to mga anak, oy pag-andam na pag-ready na. Kay lain kayo nga malayta. Di ba? Na-imbitasyon bito sa ato or natay mga lakaw, di man ta pwede malate, pero sa Ginoo, naraman na diha. Perminti man simbahan to mo man kana na. Pader, ang simbahan na arana. My son, is not about where it is. It's about your love to God. Asa naman to sa una nga you wear your favorite and your best attire. Karon shirt pa na lang, t-shirt na lang. Asa naman to katong inyong barong sa una katong makatusok bitaw? Well, di man to best na ako, Father, sa una man to. Pero asa naman to atong commitment that we show ourselves to God in excellence. Asa naman to atong mga burluloy. Nahurat nagkaprinda, Father. Amo ba? Nasigilog kata lang sa to, kung balukat, suluba balik. Asa naman to atong fire sa una nga mag-invite sa atong mga silingan, atong mga paryente, atong mga higala. Hoy, panimba mo sa Christ the Redeemer. Di ba mag-invite sa una? Pag na-chance maka-invite, mag-invite kita. Asa naman to nga espiritu? Asa na to sa una nga kung natay mga special affairs atong simbahan, atong imbitaron, atong obispo? Pag na birthday, invite gid na si Bishop. Bala na mga pare dili usa kay Bishop represents the church. Kung wala si Bishop, si Father Asol, pwede, Father Rex, Father Amy. We represent the church man and we represent the Bishop. Katunay mga birthday dia, shout out sa mga birthday celebrants. Joke lang, don't be stressed with that. Kaya kami galikay-likay pud mi sa pagkaon. Pero kung mamugos gid mo, amo lang agwantahon. Pero asa naman na siya nga spirit karon nga naatay kadasig ba? Ako challenge ni Mike, so dili man ingon nga kabalo mo kung naay mga affairs sa inyong balay. Kung gusto mo nga kompleto ang inyong bisita, imbitaran niyo obispo. Because kung imbitaron nimo obispo, samar nga gi-invite nimo tibok simbahan.
because he represents the church and the diocese. Usahay si Bishop di na mo na kay kapoy sa trabaho, kapoy sa biyahe. Usahay po galikay kay nya way maparkingan labi nang diya sa area sa kuan kanang walay maparkingan. Lisod kaayo. Muna nga daghan i-consider pero if you invite him, that's good. Maayo na siya nga gesture. Tungod kay sama ba sa usa ka panimalay nga kung wala ang amahan dili kompleto. So it's a good practice. No, bahala kami mga pare mo sabot nami, labi na kay limitado lang ang handa. Okay lang wala mi, pero si Bishop unahan niyo invite. Pero kung wala si Bishop, kami na sad pwede. No, in his absence, we are present. Asa naman itong mga before ta matulog sa una mag-ampo ta? Unya mo matataog kadlawon or buntag magpasalamat mag-ampo. Or kung mag-ampo ta bisan matulog ta moingon ta nga Lord, thank you for this food. Wa na ka na murutag kanang gidamag ba? Kanang gidaman bitaw? Tungod kay nga tunay bawaan, thank you for this food rin yun. Kay magkadumdum lang ta Ginoo kung kanang magkaon. Asa naman to sa unang maigsuon nga mag-spend ta og quiet time sa Ginoo, matatag kadlawon mag-ampo ta, magbasa ta Biblia. Asa naman to? Maunang complaint sa Ginoo sa Ephesus, where is your first love? Though you labor, though you are in the church, you don't tolerate evil, you guard your faith, you have your patience, endurance, but I have this one complaint, you don't love me anymore as you loved me before. When you pray, it's all short and dull. What na color? Ingon ang Ginoo, I miss your tears of joy when you worship me. Di ba nasa una ka magsimba ta sa Ginoo say makahilak ta? Dili kay mahilak kay naguol ta sa Ginoo nga unsa because of the joy that we have in our hearts, it's a tears of joy. Tungod sa dakong kalipay, tungod sa kaayo, the unspeakable joy that we have. Moingon ang Ginoo nga, I miss your smile while praising me. Sa diya magsimba ta sa una, naka-smile ta. Nakatesting na muna na. Nga naka-smile ka, unya bisan kay nahantol ka na mina sa while, naka-smile lang gyapon. Hantod na communion, naka-smile. Hantod pag uli, naka-smile lang gyapon. Munang gigon lang nga, loco di amor. Madly in love with God. It's okay. There is no overdose with that. Christ says, I miss the flowers, the offering that you gave, the tithes that you gave. Asa naman to maigsoon? I miss your quiet time with me, and I miss your first love. Sign, Jesus Christ. Iyan ang letter sa ato. Asa naman to? Maigsoon, kung dili ta mag-decide karon, musugot ta sa dili. Samtang buhi pa ta, kung dili na to i-renew ang atong unang gugma sa Ginoo, sa day of judgment, the same question ang pangutana sa Ginoo. Asa na talpulano ang imong unang gugma? Unsay ang giingon sa ako, o sa Ephesus to the church, I will remove the lampstand from you. Insa kung dili ninyo iuli ang inyong unang gugma, ang inyong kadasig, ang inyong pagdilaab, the fire that you had, I will remove the lampstand from you, and you will lost my presence and my glory, and you will see me no more. My son, now is the time to restore your first commitment to God. Decide now, act now, and do it. Ayaw na hulata nga ugma pa. As early as now, we have to decide. I believe, kung ato nang ibutan sa itong kasing-kasing o sa itong nauna, then the church will grow. We are growing, but we are not that fast growing. Then the church we will see the significant growth sa church. Then God will be glorified.
And God would say, at the last day, welcome. Welcome, good and faithful servant, join to your master's joy. Amen. Mauna nga, dili lang kay mga lagad ta sa Ginoo maigsoon, kundi mga lagad ta uban ang kadasig. Katong kadasig sa una nga gikamingawan sa Ginoo nga sa diyang kita nakaila kaniya. Palihog manindog.